Wala relihiyon makaluwas. Pero adunay relihiyon nga nagtudlo og kaluwasan. Walay lain gikan sa balaang kasulatan Seventh-day Adventist. Gusto ka maluwas, sunda si Kristo. Marcos 16:16 ang mutong pabautismo maluwas apan ang nimoto hukman sa silot. Wisik-wisiksion. Period. I love you. Ayaw ipanghambog imong relihiyon kay wala relihiyon makaluwas. Pero adunay relihiyon nga nagtudlo og kaluwasan. Walay lain gikan sa balaang kasulatan Seventh-day Adventist. Gusto ka maluwas, sunda si Kristo. Marcos 16:16 ang mutong pabautismo maluwas apan ang nimoto hukman sa silot. Wisik-wisiksion. Period. I love you. Ayaw ipanghambog imong relihiyon kay wala relihiyon makaluwas. Pero adunay relihiyon nga nagtudlo og kaluwasan. Walay lain gikan sa balaang kasulatan Seventh-day Adventist. Gusto ka maluwas, sunda si Kristo. Marcos 16:16 ang mutong pabautismo maluwas apan ang nimoto hukman sa silot. Wisik-wisiksion. Period. I love you. Atong tagaan og reaksyon ang usa ka rail ni ining usa ka Seventh-day Adventist nga atong ingnon grabe ka butbuton. Ino na tog butbuton kay maingon siya nga wala kunoy relihiyon nga makaluwas. Pero naa kunoy relihiyon kuno nga nagtudlog kaluwasan. Iya din gipromote ang iyahang relihiyon Seventh-day Adventist. Nga mao kunoy nagtudlog kaluwasan. Nya hingkot dayon siya sa Marcos 16:16. Kini nga verse guys, gi-quote niya, pero dili mao ang ilahang kaluwasan kay kining Seventh-day Adventist, ang ilaning kaluwasan sa baduman. Awara ka tulibagbag guys, kining tudlo ani niya. Mingon siya nga wala kunoy relihiyon nga makaluwas. Ayaw ipanghambog ang imong relihiyon ka wala kunoy relihiyon apan ano relihiyon nagtudlog kaluwasan. Kining bersikulong iyahang gihatag diri, gibasa ni sa Juanes Pentecostal, gibasa ni sa mga UCCP, uban pang mga sikta, nga parehas niyang utok nga nanggawa sa Katoliko, nga moingon sila nga sunda si Kristo pabautismo. So, ang ilang kaluwasan ani, pareha ra gyud sa ang SDA, maayong binuhatan ng ilang kaluwasan. Ang kaluwasan sa SDA, pagbantay sa kanang adlaw nga Sabado, o kining pagbantay na sa napulo kasugo, muna ilang kaluwasan. Pero dire, kining nga Seventh-day Adventist, ang iyan ang gi-quote, Marcos 16, ang mutuo og magpabautismo. Nga kining nga verse, mao kini ang gigamit sa Juanes Pentecostal, Juanes Trinitarian, Assembly of God, o uban pa nga mga sekta nga nagprotesta sa Katoliko. So, diha pa lang sa iyahang gigamit nga bersikulo na makak na ning tawhana. Kaya di man namo kaluwasan sa Seventh-day Adventist ang bautismo. Ang kaluwasan sa Seventh-day Adventist napulo kasugo. Di ba? So, pangutan-on nimo siya kung luwas naman kaya naingon siya na Seventh-day Adventist may yang gisulti. Pangutan-on nimo ning tawhana kun na luwas na ka, di nimo tugan kay di man luwas mayon sa mulahotay pa hangtod sa katapusan maluwas. So bantayan na to guys ang mga bakakon nga mga tao kay moro ba ni nambiruan nga kontra sa Katoliko ni sila kay mao man ni pinaka magsigi og sukol-sukol silang inahan. Na kini si William Miller mao mo founder aning Seventh-day Adventist, gikan na sila sa Katoliko. Gikan na siya sa Katoliko. Muna, ang tanan nga relihiyon nga nanggawa sa Katoliko, pareha gina sila og way of salvation nga di sigurado. Mingo sila nga nagwali kuno ang ilang relihiyon o kaluwasan, pero pangutan-on nimo sila luwas na ba na sila karon? Kini di nimo angkon. Mingon pa ni nga mulahutay. Guys, sa term pa lang niya nga relihiyon, nagikan sa Griego nga triskeia. Ang buti pa sabot sa triskeia is human ceremony. O wagi relihiyon, wagi kaluwasan sa relihiyon. Wagi kaluwasan sa relihiyon, guys. Muna nga ang kaluwasan, ang gisugo sa Ginoo nga magwalis kaluwasan, dili ang relihiyon kundi ang simbahan. Ang simbahan usara ni kabuok guys, ug kana walay lain mao ang baptis. Nganong baptisman kay didto lagi si Kristo nagpailalom sa bautismo. Kaning iyahang giingon diya nga
ang mutuog magpabautismo maluwas. O, sipyat na kay guys. Kaya si Kristo mismo gani, kung makaluwas pang bautismo, sa ato pa si Kristo, dili di ay luwas. Kaya nagpabautismo man dito ni John the Baptist. So, sipyat ni, kining tawa na guys, nagsaag-saag ni. Diyon sa kani pagpakaon o kining bersikulo nga tulibagbag mga guys sa iyahang leader sa iyahang relihiyon. Ang Baptist guys, si Jesus Christ, ang Baptist, kami nga Baptist, wala gyud nagtuo nga makaluwas ang bautismo. Pero sa iyahang tudlo, ang mutuog mapabautismo maluwas, wala gyud may nagtuo nga ang bautismo makaluwas. Ang gituhan sa Baptist kay mao man ni ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, kay didto man nagpabautismo si Jesus Christ ni John the Baptist. Di man na pwedeng i-deny nimo kay naaman na sa Matthew, naaman na sa Synoptic Gospel. Ang papabautismo ni Kristo ngadto ni John the Baptist dili para maluwas kay siya may manluluwas. Nagpabautismo siya para kita nga nagsunod ba mahibalo nga ang gitukod niyang simbahan sa Matthew 16:18 Baptist. Mo nay hinungdan nganong si Kristo nagpabautismo ni John the Baptist para kita nga nagsunod ug makabasa sa Biblia mahibalo nga Baptist ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kaning Seventh-day Adventist, Katoliko guban pa, ang Seventh-day Adventist gikan sa Katoliko. Ang Katoliko gikan ni Constantino. So muna ang relihiyon, hinimo lamang sa tao. Pero ang Baptist guys, klaro og tataw kaayo nga maugyod ang nag-inusara nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Muna nga among kaluwasan si Kristo, dili bautismo. Pari tulibagbag man ni nga istoryan tawanan ni. Mao ni ang tulibagbag nga pagtudlo guys nga igo ra nga nagbasa-basa sa Biblia, wa gyud kasabot sa Biblia. Guys, ang kaluwasan sa Baptist si Kristo. Pag mudawat ka ni Kristo nga imong manuluwas, maluwas ka. Pareha sa tong kawatan nga uban ni Kristo sa cross, wala na bautismohe og tubig pero nahilangit. Kay ang kaluwasan sa Baptist dili bautismo, dili pagbantay sa anapulo kasugo, dili pagbantay sa Sabado. Ang kaluwasan sa Baptist mao si Kristo. Pag naa kay Kristo sa kinabuhi, maluwas ka. Ug ang kaluwasan namo diri gitulo sa Biblia, dili may binuhatan kundi ang pag-angkon ug pagdawat ni Kristo nga iyang bugtong ug personal nga manluluwas, monong maluwas ka. Muna nga ang tao karon nga nakadawat sa manluluwas, unsay tawagan niya, tao nga naluwas. Pero kini siya, ambog siya nga ang iya kunong relihiyon, ang tulog kaluwasan, pangutan-on nimo ni siya, di pa ni siguro nung mahilangit. Muna sabay ang bakakon nga mga pagtulunan, bakakon nga mga tao nga miusbong niining atong kapanawnan mo na mag-amping ta para di tama ilad sa mga tao mangingilad. Ari mo sa Baptist, kaya ang kaluwasan diri sigurado kayo, maangkon nimo mintras nagpitik pa ang imong kasing-kasing ug naglihok pa ang imong utok. Kay ikaw man ang muhimog desisyon sa pagdawat ni Kristo nga imong bugtong ug personal nga manluluwas. Maayong pagtanaw.